Igsoon dili ni ang atong puloy-anan. Adto ta sa langit nga arang tangpuy-an, diin wala na'y kasakit nga atong matagamtam. Dito ta ninyo mauban, kauban na Jesus sa langit nga puloy-anan. Ikaw na higugma dinhi sa kalibutan, kay ang imong bandi labaw pa sa uban. Igsoon sultihan ko ikaw, biyay ng tanan, o magtigong tagbahan dito sa langit nga puloy-an. Adto ta sa langit nga arang tangpuy-an, diin wala na'y kasakit nga atong matagamtam. Dito ta ninyo mauban, kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Adto ta sa langit nga arang tangpuy-an, diin wala na'y kasakit nga atong matagamtam. Dito ta ninyo mag-uban, kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Ang kinabuhi dili masabtan, niining kalibutan, napuno sa mga tanghaga, makalibog o dili masabtan. Dili masabtan ang hinungdan, nganong may dagko nga suliran, nganong napasan sa buhay
kapuyan, naglibog o gibugatan sa imong gipas-an nga mga suliran? Aduna kabay dakong pagtuo nga ang pag-ampo maoy paagi sa pagbaton og paglaom og kasulbaran? Ania kining tulumanon. Let's Pray Toledo. Usa ka programa nga moserbisyo sa imong hangyo sa pag-ampo. Let's Pray Toledo. Dinhi lamang sa inyong Hope Radio. Ug ania ang imong mga kapaglaom. Ang hangin ka, sulti ka na ko, Daniel answered and said, Blessed be the name of God forever and ever, for wisdom and might are His. Good evening, Toledo, and good evening, world. Today is August 6, 2024, Tuesday. Ang title o lohan sa to ang pag-isgutan karon nga nagaingon diha sa chapter 40 sa Counsels for the Church, The Science of Cooking. Ang pagluto dili na ni siya kinahanglan sa mga siyensya o mga kapaglaom. Nakita nato ang mga kapaglaom nga sa karon nga kapanahunan halos na tanan mga katawhan kamao na muluto. Ug ang pagluto bahin sa itong mga pagkaon usa na ka gitawag og basic needs sa matag usa nga bisan pa gikan sa mga kabataan hantod sa kadaguan sila adunay panahon sa pagkaton tungod kay kining gitawag og siyensya sa pagluto kinahanglanon sa matag usa. Mga kapaglaom, kung nagapaminaw kamo karon, kuyugi kami sa usa ka oras sa pagdiskut kung unsa ka importante kung unsa ang mga siyensya sa pagluto kung sa sinugdanan sa pagbuhat sa Dios sa paglalang sa kalibutan ana ba kini og sa pagluto ba kinahanglan kini og mga skills nga bisan simple lang apan kini usa ka healthy nga pagkaon. Let's Pray Toledo, diin dili ka magidusara sa banaw. Mayong gabi kanatong tanan mga kapaglaom na nakadungog sa tong pagsibya dinhi sa AWR Toledo o bisag asang dapit nga nakadungog sa mga kabukiran, sa syudad, sa kapatagan, sa kadalan o sa atong mga kapaglaom karon nga naa sila kagalingong mga sakinan nga padulong na sa pagpauli sa ilang panimalay gikan silang trabaho sa mga tigpaminaw nato karon nga mga suki diha sa Lugensan, Tumburan, Pabuelan, Pinamungahan o dinhi sa Toledo City diin nagasikad ang ato ang pagsibya sa ato ang programa nga Let's Pray Toledo. Special greeting sa ato ang mga higala, mga kaubanan diha sa General Climaco Nasoyo High School, kauban sa mga principal. Maunaw sab ang among mga DepEd personnel nga naa sa Luray or sa division office. Kamo ang head nga si Sir Erwin Lagura. May gabi diha kanimo sir ug sa iyahang mga supervisors o kauban na mga magtutudlo sa laing mga eskwelahan diha sa vocational, sa Rihaw, sa Batabang, sa DAS kasi Ma'am Nancy Libado ang akong kanhi principal, Ma'am Yolanda Dresona ang akong kanhi principal nga karon district na supervisor o kakabong sod nga higala si Sir Tribon Barsinas o ako usab nga kauban sa iglesia dinhi nga nagalangkob sa 3rd district sa tuang distrito gikan sa Katabako, Magbugo, padulong sa Pinamungahan ngadto sa Captain Claudio ug ngadto sa among iglesia sa Kapoy. Bayong gabi kanatong tanan mga
kaubanan sa eskwelahan. Holiday karon, dagko na og panahon, no? Aduna gyud panahon sa matag panimalay. Mayong gabi usab sa akong mga kapaglaom diha sa iglesia sa Seventh-day Adventist Catholic Church, si kapaglaom Marisa o Terencio Galataria, kapaglaom Joy, Shelo and Stanley. Mayroon malusab di kapaglaom Suti Galataria nga naa sa Korea karon nga nagpaminaw kanato. Maayong gabi diha, sweetie. Si kapaglaom John Anilin Cornizar, si kapaglaom ng Poring Kantutay, no, daghan sila ug ang akong mga pinangga sa panimalay. Si kapaglaom Jarem, kung mga anak si Jares o si Bibi Kersey nga nagpaminaw ro namo nining atong programa sa Let's Pray Toledo. Maayong gabi sa tanan nga nagapaminaw karon. Diha sa Proverbs 15 verse 17 nga nagaingon, maayo pa ang usa ka paniudto sa mga utanon, din ana ang gugma kaysa linaming nga baka o ang pagdumot ana ni ana. Kapaglaom Rose? Kapaglaom Kurt, ang simple kuno nga pagkaon na ginasawan sa panimalay, diin aduna ang gugma sa matag usa, mas maayo pa sa nagkaon og mga pagkaon nga mga lamian apan anaa ang kagubot ug ang mga pagdumot sa ilang kasingkas. Mga kapaglaom, gihangyo ko kamo sa pagluko sa inyong mga ulo ug atong pagahimoon ang atong opening prayers sa atong programa Let's Pray Toledo. Magampo kita. Among dalaygon nga Dios nga nanaglalang sa tanang katawan, nga naglalang sa kalibutan. Aniya kami nining kagabion, niining programang Let's Pray Toledo. Naghangyo kanimo nga sa matag butang nga among maisgutan karon. Ilabi na kini sa pagpreparar sa pagkaon. Amo kining makuha og sa labutan, makuha na mo kalabuton haron ang mga kahibalong among madungog karon. Amo kining makinabuyan ug maandam na mo ang kaugalingon. Ilabi na sa imuhang pagbalik. Nasayod kami amahan nga ang bulog sa tanang pagsulay, ilabi na sa pagkaon, anaa kanunay sa mga tubangan. O gani nangapukan kami. O gani nangapakyas kami. Apan tungod sa imong dugo diha sa cross. Ihatagan mo kami kapaglaom. Ang matag-usan na mo at dunay gahom sa pagbuhat aron mabuntog na mo ang mga tentasyon niini. Tungod kay nasayod kami ang matag-usan na mo kalawas. Templo man. Naghangyo kami amahan nga uban na nimo ang nagtigpaminaw karon nga sa diin. Ila sa masabtan ang among pagtulunan nga pagaisgutan nining programang Let's Pray Toledo. Kani among gisalig tungod kay ginabi nagalaom nga si Jesus lamang ang among personal nga manluluwas. Amen. Sa gihapon ikaw nagapaminaw sa imuha ang kanunay nga giatangan nga programa ang Let's Pray Toledo. Diin dili ka maginusara sa pag-ampo. Programa kini mga kapaglaom nga gibugna alang kaninyo ni adtong mga taong nga dunay mga request, adunay mga kabalaka, mga hangyo nga angay natong iampo. Ang yang kini nga programa atong madungog matag Lunes, Martes o Huwebes sa alas 6 hangtod sa alas 7 sa gabi. Alang sa dunay mga prayer concern bukas sa atong programa. Sa paggawat sa mga prayer request, isend lamang kini sa atong mga numero kung ikaw nagamit o Smart, Sun, or TNT 0932-302-7106 o kung Globe or TM 0966-165-3607. Mga kapaglaom, live usab kita sa Facebook sa atong official page nga AWR Hope Radio Toledo. I-search lamang kini nga page kapaglaom og makaplagan ninyo ang live streaming niini nga programa Let's Pray Toledo. Giuhawhag ko kamo mga kapaglaom sa pag-like, share, and follow sa atong page
Pwede usab kamo kapaabot sa inyong mga prayer request gamit ang comment section. Ayaw usab kalimot sa pag-invite sa inyong mga friends aron aduna sab daghan mapanalanginan sa mga mensahe ug awit ug mga pulong ni inyong mga kagahion. Tungod kay matag usa kanato mga kapaglaom, aduna nay mga cellphone, aduna kita usab nga mobile application. Pwede ka mo maka-download dinhi kapaglaom gamit ang link nga makita ninyo sa ubos nga section. Ni kahuman nimo download, i-search lang ang keyword nga AWR Hope Radio Toledo aron imong ma-access ang atong radio gamit ang imong phone. Kung naman gani kay mga prayer request nga dili mo ipabasa sa kahanginan, kung di gani mga confidential nga mga detalye ang nakasulat niini, butang ilang word nga confidential ang first part sa inyong message. Mga kapaglaom, gihangyo ko kamo sa pagpaminaw nining programa apan mo break kita og duha ka mga awit nga naguluhan kapaglaom Rose. Busa duolon ang Ginoong Dios o Kids in Paradise. Kapaglaom, atong paminawan ang mensahe sa awit. May lugar nga giandam sa Ginoo, lugar nga puno kalipay. Wala na kagabot o kasakitan, wala na mga luha o kagulanan. May lugar nga kita magkahiusa, lugar nga kubantang Ginoo. Wala na kagabot o kasakitan, wala na mga luha o kagulanan. And the people belong to the glory of the Lord. Darkness can't be seen in them. There's no night in there in the paradise. It's the loving and peace. We will see the Lord, meet Him face to face in the paradise. See our long lost friend, say our loved ones too. We will meet them all again in paradise. There's a place where the wolf and lamb feed together. Harmless lions guided by a child. What a glorious place! What a wonderful place! No more troubles, no famines in the paradise. And the people will walk to the glory of the Lord. Darkness can't be seen in them. There's no night in there in the paradise. Loves of loving and peace. We will see the Lord, meet Him
Itugyan lang kaniya ang tanan. Usa duolon nato ang Ginoong Diyos. Kay siya andam kanunay. Usa duolon nato ang Ginoong Diyos. Kay kita niya pasagdan. Sa duolon nato ang Ginoong Diyos. Kay siya andam kanunay. Usa duolon nato ang Ginoong Diyos. Kay kita niya pasagdan. Kay kita niya pasagdan. Kay kita niya pasagdan. Mga kapaglaom, kamo sa gihapon nagkapaminaw sa AWR Toledo. Let's pray Toledo. Pagkanindot paminawon sa mga awit nga gihatag sa Alob siblings nga naguluhan in paradise o duol sa Dios, duol kamo sa Ginoong Dios, no? Si Stephen o si Stephanie, kauban sila hang mga ginikanan nga si Pastor Alob, Jonathan Alob o si Ma'am May. May gabi kanimi mo diha Pastor o Ma'am May, kauban sa imuhang mga kabataan. Sa atong tigpaminaw karon, atong paghisgutan ang siyensya sa pagluto, no? Unsa man jud kay importante ang pagluto. Atong nahibaluan mga kapaglaom nga sa sinugdanan ang Diyos nagaingon nga to kang Adan, nga Adan, ikaw gitugutan ko sa tanang mga kahoy, sa mga prutas, sa tanang mga balili nga makita nimo dinhi sa tanaman sa Eden. Og kana aduna ko'y pagtugot sa pagkaon. Apan kanus aman maabot nga sa punto nga ang tao, kitang tao, miabot man sa pagluto. Unsa man kay importante ang luto. Kinahanglanon ba kini? Si Ellen G. White diha sa Counsels for the Church o that is A Testimony for the Church, Volume 7, page 134, nga ginatambagan kita nga kinahanglan magakaon kita niining mga fruits, grades, vegetable na kinahanglan atong ipreparar diha sa atuang lamisa. Pero usahay kapag laong bros, tungod kay naa na kita sa gitawag og panginahanglan, tungod kay ang ato ang kalibutan karon marag lisod na kayo ang pagpangita sa mga presko nga mga tanon tungod sa akong nasabtan, sa akong nibaluan.
nga usahay ang prutas mas mahal pas karne, no? Ang karne nga ang isda nga 140. Di nimo mahurot sa usa ka adlaw. Pero kung aris prutas, ang imong prutas nga 140, murag usara ka kakananan ngunang ang katawhan sa ato ang kalibutan karon mas prefer sila sa mga kanang gitawag nga pagkaon nga angay nga natunon. Apan ang Dios nagtambag nagasugyot ba niini nga kining mga butang nga atong pagabuhaton kapag Bros? Maayong gabi diha kapag Laom Kirk ug sa mga nagpaminaw karon sa atong programa nga Let's Pray Toledo. Dinhi sa atong pagatun-an karon apan sa dili pa ko mo start no. Ako sang i-greet si kapag Laom Lael, Sister Lael Kison nga naminaw karon, si kapag Laom Fi Bacalian ug si kapag Laom MM. Ania kita karon sa pagtuon sa the science of cooking. Sa unang panahon kapag Laom Kirk, ang mga healthy nga pagkaon barato kaayo sa tanan sama sa saging. Sa una daghan kaayo mig saging amo na lang gilabay-labay tungod sa kadaghan. Apan karon grabe na gayud kamahal sa mga palaliton, labi na gayud sa mga pagkaon nga makaayo sa atong lawas. Now, ginatambagan kita nga sa pag-prepare sa atong pagkaon sa atong panimalay, ang kinimangong pagluto, it's a skill nga ma-acquire ra gyud nato, makatunan ra sa matag usa. Pinagi sa pagtanaw. Yes, pinaagi sa pag-observe kung ang inyong mama sa panimalay nagluto, ang inyong papa mutan-aw lang mo unsay mga procedure sa pagluto. Now, ginatambagan kita nga ang atong pagluto kita magmauswagon ang atong panglawas. Pinaagi sa pagpreparar sa atong mga pagkaon sa yano lang, kanang simple lang nga pagkaluto. Dili pagluto nga daghan kay ingredients na pay magic sarap, na apay mga bitsin. Okay na kaayo kung magluto ta nga walay mantika, no? Mga simple nga pag-andam sa atong mga pagkaon diha sa atong panimalay nga makahatag kanatog maayong panglawas kapag Laom Kirk. Sa karon nga kapanahonan, usahay ang tao dili na matagbaw sa gitawag sa original nga lasa sa pagkaon. Sama sa kapayas. Kung mangaon kita kapayas, butangan pa nato gatas. Nga in fact, na nutrients sa kapayas, pero tungod kay nakita nato nga mas mulami pa siya, butangan nato gatas, kaon ta o saging, ato pang butangan mga cream, mga other nga mga patamis. Nga ang iyang natural nga katamis nga mao'y maayo sa tong lawas, mao ni nakapaguba tungod kay ang tao walay pagkaputin. Ang pagluto mga kapaglaom usa ka gitawag og abilidad sa tao. Apan ang Dios nagasulti kanato nga atong himuon nga simple nga preparasyon ang atong pagkaon nga sa diin makita sa atong lamisa bisan pagkana siya mga prutas simple nga pagkaon apan adunay gugma sa pagdawat niini nga panalangin. Usahay man gud ang tao makita ganila nga mga utanon lang anas lamisa kapag Laom Bros, marag dili siya ma-appreciate. Murag pobre kayo. Marag pobre kayo, pero kung imo siyang hinuktukan, imo siyang pamalandungan, kana sa sinugdanan mo ay kabubuton sa Dios na atong igahatag sa atong lawas, isip sa pagulitinar niini. Kapag Laom Kirk sa pagkakaron manggod, no, sa atong mga batanon, sa atong mga mama nga magpreparar sa food, we prefer nga atong pagkaon lami gyud sa atong dila. We forgot nga ang importante di ay dili ang lami kung dili ang maghatag og nutrients, maghatag og kaayuhan, no, sa imuhang tiyan. Kay ang ato manggong preferable sa pagkaon kanang lami, no, mo nang daghan kay tag mga seasonings. Malimot nga ang purpose nato sa pagkaon haron ang atong lawas makakuha og sustansya, mahimong healthy ang atong paglawas. We are satisfying the taste man sa atong taste bud, no, sa atong mga dila nga gusto ta nga lami. We base the food sa iyang lami, nalimot ta nga
dapat di ay when we choose the kind of food nga kanang makaayo sa atong lawas, not focusing unsay lami sa atong dila. Kapag Ano laong na Kirk. ko'y kailangan usa ka pop commissionary? Sa diin, siya mingon ka na ko nga, Brad, sa akong bukton, ako kayo ako uwat. Pansadihang nagsugod na siya pagkaog ng utanon, nahil ang iyahang mga scars. No? Ingon siya, usaon man na ninyo nga wala naman mo mantika. Siya, kana kunong tanang prutas o tanang spices, aduna na siya mga oil nga kinalang i-enhance lang nimo. Gihatagan ko niya example mga kapaglaom, di ba unsa? Kana di siyang ahos, ug imo siyang inudlod siya sa init nga kalaha. Produce siya og mantika o katus siya nga oil mo imong gamiton sa pag-fry sa imong mga leafy vegetable. Dili na kinahanglan nga daghan kitag mga mantika nga sa karon ang mantika marag di nakakasabot, no? We prefer to use more oils kaning gitawag og mga mantikilya, no? Bisan pa gani og magluto kita og mga karne sa manok, sa baka. Ang manok aduna na iya kagaling og mantika, apan ato bagyod gibutang og mantika sa pagluto nini. Nga in fact ang manok pwede ra jud nato siya ibutang sa kaha ditso ug maluto ra siya sa iyang kaugalingong duga o maluto ra siya sa iyang kaugalingong mantika. Mga kabaglaom, ang importante sa ato ang pagluto kinahanglan kamao kita kung saon pag-andam nini nga dili na moabot og pipila ka oras sa pagluto nini. Ug atong dumduman nga sa pagprepara nato nani dili kini makadaot sa atong lawas. Kung mahimo karon mga kapaglaom, tangon na nato ang paggamit sa seasoning. Sa balay mga kapaglaom, instead of gamit may mga seasonings, amo na lang siyang kukan o kamatis aron ma-enhance ang lami sa usa ka pagkaon. Tungod kay nasayod kami o bisan kamo nasayod kamo nga kung masubraan na to paggamit og seasoning ang usak ka mga pagkaon, mawala na ang nutrients niini kung focus na lang kita sa seasoning nga atong gibutang ni. Gani kapag laom Kirk, ginatambagan kita nga sa pagpreparar sa atong mga pagkaon, kinahanglan yano lang, simple lang. Sama sa magluto kitag saging, ganahan kay taog banana cue nga pwede raman jud ang saging atong lungagon sa tubig init, no, pabukalan sa tubig init. Pero ang daghang katawhan, most people mo ganahan jud og banana cue nga lutoon sa mantika, pero tamis na ang saging, kamayan pa gyud ang saging, no, daghan jud kaayo nga mga paikot-ikot sa pagluto, pero ginatambagan ta nga to prepare our food nga mahimong healthy kini sa atong panglawas sa dihang kita nagakaon niini. Diha sa Counsels for Church, chapter 383, pages 223, paragraph 1, nagaingon, ang mga lugas ug prutas nga giandam nga walay mantika ug sa natural nga kondisyon kutob sa mahimo, kinahanglan nga mahimong pagkaon sa mga lamisa sa tanan nga nagaangkon nga nangandam alang sa pagpubad o pagpuyo ngadto sa langit. Kapag laom Kirk, ang sobra nga asukal, no, sobra nga kamay nga kasagarang gigamit sa pagkaon sama sa cake, tamis nga mga puddings, mga pastries, jellies, jam, mga aktibong hinungdan. Mao kini sila mga aktibong hinungdan sa indigestion. Labi na nga makadaot ang mga custard o puddings diin ang gatas, itlog ug asukar, mao ang pangunang sangkap. Mas angay kuno natong likayan kung kining gatas ug ang kamay mag-go together ni sila, kay mo create gid siya og dili maayo sa atong lawas. Maghatag sila dili maayong sangputanan diha sa atong lawas. Nya makitaan na ba ni nato ning mga gatas ug asukal nga they go together sa salad, sa mga spaghetti, sa asapa, sa carbonara, sa mga pagkaon nga lami jud kaayo. Unya dili ni angayan nga kining gatas ug ang kamay mag-go together ni sila, kay dangerous ni sa atong lawas. Bago pa lang ako nasayra mga kapaglaom, nga kini di ay mga sweet, kini mga tamis, mo din siya gitawag og food sa mga cancer cells.
So kung nahimo siyang, kung ato siyang supplyan ang cancer, ang mga cells nga dangerous o cancer cells di sa itong lawas, sige ta siya o Pakaon og tamis. mahimo siyang healthy. Ang cancer cells mudako siya, Ma-powerful siya. powerful siya o kana Buntugon tungod kay na powerful atong siya, lawas. buntugon na atong lawas. So it's better nga kining mga cells, mga gitawag og mga negative cells o bad cells sa atong lawas tungod kay naa magini siya, dili na to sila hatagan og mga Dili na to pagkaon. busgon. Dili na to sila busgon. Ato silang gutomon Ato para sila ma-weak gutomon. sila. Aron ma-weak sila. Kunya mo strong ang atong immune system. Mga kapaglaom, nang hinaot kami nga among diskusyon karon bahin sa ato ang pagkaon sa pagprepara niini. Nakaton kamo, abisan pa sa gagmay nga mga oras, nakahatag kami og mga kahibalo nga sa diin atong mahatag aksyon nga sa pag-atiman sa atong kaluwasan tungod kay didto sa langit wala nay pagluto mga kapaglaom. So sa karon nga oras atong pagkabasahon ang mga prayer requests gikan sa ato ang mga viewers, sa atong mga listeners na diha sa ato ang Facebook page. Kapaglaom Rose, diha Si Lael G. Quison, si Kapaglaom Lael. Good evening mga kapaglaom, hinaot nga kamo o kitang tanan anaa sa mayong panglawas. Og salamat usab sa inyong mga espirituhanong mga pag-ampo, mga igsuon ko sa Dios. Hinaot nga ang Dios kaninyo magadungog ug magapanalangin sa mga pulo nga inyong ihangyo. God bless. Ninyong duha si listening Kapaglaom Lael now in radio. Lael Si Kapaglaom Lael J. Quison. Ato ning avid nga followers. Si Kapaglaom Fi Bakalian, ma'am, may gabi mo kanimo diha. Nagaingon siya nga Kapaglaom, may gabi Kirk, Ma'am Rose, atong iyang po si Belly, Kapaglaom Bel Pitaw, no? Anaa siya sa mayong panglawas. Og sa baby nga naa sa iyang O sabakan. sa baby nga na siyang sayang sabakan. Salamat sa pag-ampo. Si Faye Bakalian. Ani usab kita ni Kapaglaom MM. Maayong gabi diha Kapaglaom MM. Good evening mga Kapaglaom Ma'am Sir and Rose. Couple, please include sa inyong pag-ampo sa tanang church leader ug mga kaigsuonan nga magbadasigon sa pagpangalagad bisan pa man sa mga kakulian. Salamat and God bless us always. Nausap si Pastor Dwayne o Kapaglaom Dwayne Murphy. Mayong gabi Kapaglaom Sir Kirk and Ma'am Rose. Pray for the umaabot ng AWR anniversary or uog sa mga Bible students. So, sa mayong gabi diha kanimo Pastor Kapaglaom. Glenn. Sa dili pa nato pagkabasahon ng ato uban nga mga prayer request. Gihangyo ko kamo sa pagduko aron mahatagan nato ang binasay nga ang atong mga kapaglaom nga naghatag sila mga request. Magapo kita. Among dalaygon nga Dios sa kaitasan. Nasayod kami amahan sa among pagkamasalay po. Nasayod ikaw sa matag usa ka among mga kinahanglan. Aniya kami naghangyo ining kagabi imo kaming tabangan kapag laubos. Gihangyo ang ikaw kanamo o Dios among gidala diha sa imong trono sa pag-ampo ang mga request niining mga katawhan karon. Sila si Kapaglaom Fi Bakalian sa iyahang anak nga si Bel Pitaw kauban sa baby sa iyahang sabakan o Dios. Kami o Dios nagaampo diha kanimo sa iyahang maayong panglawas Ginoo samtang siya nagadala og lain nga kinabuhi sa iyang sabakan. Naghangyo kami sa kusog, kabaskog, kapiskay sa panglawas, maayong panguna-una amahan, ngadto kang Bel Pitaw, aron ang iyahang pag sabak o Dios, kini magmahimsog
ug sa umaabot nga panahon iyang ikauban ang iyahang baby. Maingon man usab ni kapaglaom nagaampo kami o Dios sa among mga church leaders nga unta Ginoo imo silang tagaan og mga kadasig sa pagpangalagad labi na gayud ang mga nagakaluya nangawala sa kadasigon o Dios i-restore ang ilahang mga pagtuo, liguna sila amahan, tabangi sila nga makadaog sa mga bulog sa mga pagsulay, tabangi ang matag-usa kanamo Ginoo samtang kami nagapaabot sa imuhang pagbalik o Dios. Maingon man usab sa among upcoming anniversary sa Hope Radio o Dios, naghangyo kami amahan nga ikaw magapanalangin sa matag usa kanamo labi na gayud sa mga volunteers, sa among mga pastors, sa among mga layman, sa tanan o Dios nga nagasuporta labi na gayud ang mga kadagkuan amahan, ang mga listeners, ang mga followers o Dios ikaw magahatag kanamo dugang kusog, maayong panglawas paghatag sa mga panginahanglan nga among kinahanglan matag adlaw. Salamat o Dios sa pagtubag sa mga pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Mga kapaglaom, sa gihapon, nakamo nagapaminaw sa Let's Pray Toledo. Nining mga taknaa, magapaminaw kita o usa ka awit sa dili pa nato padayonon sa pagbasa ang mga prayer request o ang mga greetings gikan sa atong mga kapaglaom. Hangin ka, sulti ka ng bisan pa sa kasakitan nga akong agian, nga buong magalumpag sa akong pagtuo. Kang Jesus, muduol ko, mutuaw kaniya, kingkalang Ginoo likulan. Likulan, o Ginoo, king mahuyang kong kalang, hangtod matapos kini pagsulay. Sa tiliran niya nga atong Ginoo, ito ay kagulanan kung mga pagsulay kay siya ato na kauban.
Mga kapagabulaom, atong padayunon sa pagbasa ng ato ang mga prayer request. Salamat sa disciples, kauban ni Pastor Lilo Duranguez sa iyahang maanindot nga awit. Atong padayunon sa Anan pagbasa. itong padayunon sa pagbasa ang mga prayer request. Aniya usab diri si Kapaglaom Joy Balatarya. Mayong gabi Kapaglaom Sir Kirk and Ma'am Rose, please pray includes in your prayer our students, literature evangelists from MVC. They may be continue to shine in their endeavors till Jesus comes. Sunod si Kapaglaom Mayeth Armada Linihan. Mayong gabi mga kapaglaom, please ko paapil pray sa akong anak nga si Ria, gihilantan siya karon. Daghang salamat sa pag-ampo mga kapaglaom. God bless. O ani usab si kapaglaom Fulgen Launyo. Mayong gabi kapaglaom Ma'am Rose and Sir Kirk. may gabi kaninyo diha. Mga kapaglaom, atong padayunon ang ato ang ikaduha nga pag-ampo alang sa mga prayer request. Magampo kita. Diyos nga gamhanan, Diyos nga napuno sa kaluoy. Nining among programa nga Let's Pray Toledo, nagapadayon kami sa among mga pag-ampo. Nagapadayon kami sa among mga paghangyo. Tungod kay gituuhan namo nga ikaw ang Diyos nga may kagahom sa pagtubag sa among mga pag-ampo. Ania si Kapaglaom Joy Balatarya. Nagahangyo nga among iampo ang matag usa ka mga literature evangelists sa Mountain View College nga sa karon nagaplano sila sa pagpauli. Imo silang tabangan amahan tungod kay misulod sila sa programa nga misyonaryo sa pagpahat sa mga sinulat nga may kalamigitan sa kaluwasan. Aduna sila'y kagulingong mga hangyo, mga problema nga ang ilang mga pangandoy sa kinabuhi imong matubag tungod kay ikaw man ang labing gamhanan ug nasayod sa ilang mga panginanglan. Ania sila nagabuhat sa buluhaton sa pag-ebanghelyo. Hatagay sila may mga panglawas. Hatagi sila sa mga butang nga ilang ipangayo aron usab makapadayon sila sa pagpangalagad diha sa imuhang buluhaton. Amahan ana usab si Mayet Armada Linihan. Kauban siyang anak nga si Baby Ria na karon anaa sa kasakit tungod kay gihilantan man kini. Ikaw man ang maayong mananambal amahan. Bisan pa sa mga butang nga mo paghimuon aron kini maayo nga problema apan kung walay pagtugot sa kitasan diha sa imong kagahom sayang lang kini. Busa nangahangyo kami nga duawon nimo si Beberia kauban sa mga anghel adto siya amahan hatagi siya og kayuhan sa iyahang kasakitan karon. Hatagi siya may panglawas nga sa diin makapadayon siya sa pagkinabuhi kauban sa pagpangga sa iyahang ginikanan nga dunay hangyo diha sa imong gahom nga imo siyang ayuhon karon sa iyahang balatian. Nagapasalamat kami in advance tungod kay nasayod kami nga among mga pag-apo imo kining dunggon ilabi na sa mga taong nanginahanglan. Aniya usab si Kapaglaom Eva Luponen karon nga tuwa sa Finland. Aduna siya schedule sa umabot nga operation sa iyang kasing-kasing. Imo siyang hataga kusog. Hataga nimo siya may pangnahuna. Samtang siya nagpreparar maandam niya iyang kagalingon sa mao nga operasyon o kini magawalang puso. Hangtod nga siya maayo. Mauman sa mga kong mga ginikanan amahan. Si Papa Eli o si Mama Ani karon. Aduna nay mga sakto nga pangidaron apan ang lawas nagmulay tungod sa mga balatian. Hatagi sila mayng pangunahuna, hatagi sila kusog nga makapadayon sa pagkinabuhi kauban diha sa imong gahom. Naghangyo usab kami amahan sa mga nagpaminaw karon nga dunay mga problema, dunay mga kasakit nga gian.
naghangyo kami nga imo silang hatagan og kahupayan, hatagig may kaalam sa pagsulbad sa matag problema nga ilang nasugatan karon og makadawat sa mga butang nga wala nila agi pangayo. Naghangyo kami nga sila magamadaogon usab ug makabaton sa paglaom sa kaluwasan. Kini among gisalig sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Mga kapaglaom, mga tungtak na alas 7:03 na. Tungod kay dugay kita nakasugod tungod sa mga kakulian nga mibabag sa ato ang programa, mibabag sa atong programa karon. Usa, mapasalamaton kami nga miabot kita sa katapusang punto sa ato ang programa. Mga paglaom, mga pagkaon nato mga paglaom nga kabaluta nga dili na maayo. Dili na lang nato kini kaunon. No? Magbaton kita maayong panglawas sa kanunay aron ang himso kita sa pagbalik sa ato ang buhing Dios. Amen kapaglaom Kirk. Ang mga pagkaon nga inandam, no? Ginahatag sa Dios mao lamang ang atong kaunon nga mga kapaglaom. Tungod kay siya man ang nagbuhat kanato, siya man usab nakahibalo sa angay nga makaayo sa atong panglawas. Kini si paglaom Kirk Kaparida nga magaingon ang Dios nagasaad nga siya mobalik. Mga kapaglaom, andam ka naman. O kini si kapaglaom Rose Caparida nga nagaingon sa matagutlo sa atong kinabuhi atong daygon og pasalamatan ang Dios. Special thanks una sa tanan sa ato ang buhing Dios nga naghatag kanato og kusog, oportunidad nga nagmalampuson ang atong pagsilya bisan sa gagmayng mga kakulian. Ato usab pasalamatan ang Central Visayan Conference nga kauban sa atong presidente nga si kapaglaom Pastor Charles Nogra, Communication Director si kapaglaom Pastor Lilord Arangues ug ang atong station manager si kapaglaom Pastor Efren Ortiga ug sa ato man usab nga production manager si kapaglaom Sir Dwayne Morphy Claves. Maingon sa tanang mga media missionaries, listeners, texters, and viewers, and Facebook Live viewers. At usab atong pasalamatan ang mga manunulat kanato karon nga si kapaglaom Alona Daguhoy. ug ato ang technician nga si Renz. kapaglaom Reds. Salamat kayo kapaglaom. Salamat sa inyong dedikasyon diha sa ato ang buhing Dios. Akong gihangyo si kapaglaom Rose ato ang closing prayer. Among dalaygon mahigugmaon nga Dios, tagiya ikaw sa among mga kinabuhi, naghatag ikaw og kalanon sa matag usa kanamo. Ginoo, salamat sa pagpahinumdom nga ang among mga pagakanon amo kining preparahon sa simple lamang nga paagi nga makahatag og kaayuhan sa among panglawas. Samtang kami o Dios nagahulat sa imong pagbalik, kami nagahangyo amahan nga sa kanunay ikaw magagiya sa mong tagsa-tagsa kakinabuhi matag adlaw, kupti kami amahan, haron dili kami matimpawak sa kadaotan. Salamat sa pagtubag sa among mga pag-ampo amahan, kanimo lamang gisalig ang tanan, uban sa kapasayloan sa among mga sala, sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kapaglaom, samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom Nga si Jesucristo mubalik. Mayong gabi ikanatong tanan. Hangin ka, sulti. Inyong nabatian ang atong programang Let's Pray Toledo. Hinaot nakahatag kini og dakong paglaom sa inyong mga kinabuhi. Let's Pray Toledo, where you don't have to pray alone.